3, 2, 1. Hayaban di sa Yata nagrang-rangal. Nagrang-rang di bado na kas na traffic traffic enforcer. Hayaban da ka kumagisango ko na ni madam. Bibiglaan. Kansyonan da ka kuma edisyon pay data damdama. Tay kanakanto ni madam dada iti may sakahon nga tubay ito. Paano yung bagla servisan na? Bakit kuya? Nagkatuyan natin kay kuya. Hi! Nakay kuya dak membro dito pa. Nalpas ka naglinis na tayo. Nagrang-rang ti bado ka. Baka sisirap animal kas lakula lang te. Abang kanya ka maisan dati, makita na ka. Naka-live kayo? Barangay. Nagtatrabaho ka sa barangay. Ay, hindi naka-live. Barangay lang. Animal ka, ala kaya kakatay ka pa ito. Punasa man. Anyatin, madaydayaw managan mo manong. Wato ti kararwati katsami nga pinmusay nga ni Gian. Sumaplit pa isang aw na ganto ba ito? Anyatin nagan mo ulit? GR. Taimang kasting niya, makulding mo dati ni. GR ko nang kasta, senior mo dato, hemadilo. Ni GR, manaw tawang maun. 30, madam. 30! Uy, nasa pa ka nga nalungtot ah. Naglabas ang titrinta ng nga nagkastoy tilang lang ah. Inadip niya mo dato yan, madam. Di pinagmarmara sa baka lang ka nga. Ni GR, Adam di girlfriend mo. Akumpay. Awan ay gunggunan. Basta nga talaga, tanggabam. Ngam, kas pangarigan niya, kaya't mo ti girlfriend. Inya ti pilyam, ni Ingen, wino ni Sulay. Pili ka kanya mga duwa. Makamu kayo ta. Nagsirti ka GR no siyak ti maasawam. Apay mouth. Di ka nga pagtaltalunag. Wow. Di ka nga paglablabaon di balay. Di ka pagdaldaluson. Di ka paglulutwon. Las ngahan mo aramidon. Inya. Hang kamangmangan. Matayo na. O sa dumo di ka biguton. Kung siya mat ti maasawam GR. Di ka pulos pagsidsidaon ti bagbuong. Taapay. Ibuson ta pa di aseng. Ay animal ka din nakarkaro nga matay ti sakit. GR, anya ti trabaho. Pinikap lang. Nya gore ka. Basta mo lang nasamalan. Pero, Pero Kaya na nyabutan. Manamdaman na dumawat aman later. kaya Sige ba di sang aw na agapoy. Agak tubay taw. ay ni GR. Ay. Pwede ka driver. Wow. Kita Basta sa mga driver. gurong mo. Ay, Natatangko. dadakto nga talaga niyo. Nagmay nga pagpalapal ti mangga. Natatangko. Inya ti rutam ngay mo dito lang Rosales. ito lang kwan, madam. Choy lang, choy lang. Anak nga madam tala mga maestra. Attorney ko nang tingin. Attorney. Yes. Attorney. Attorney. Doktor na dahil attorney Wan. Niingin niya ka ngay mo. Doktora mo lang. Doktor ka tayo? Doktor ti kwa basta embalmer. Kasi GR. Yes. Makatarus ka mo. Ada pagpagtit mo awan. Awan. Ay, At high blood mo awan. Awan. Awan sakit puso. awan. At anglit mo Ada. kisiw lang. Kiss. Nagkatin tagarot tayo tayo. Ayan. Ni GR, nagdigos ka? Uy. Kakno! Di, kalmang gigi. Ay, sumula bumanglusod. Naanggodan guys. Kas nadakalding di tao eh. Ay, bagkin niya matakalding tamang ango mo kasya katakas lada pugot ti abay ko. Nadang raw. Ay. Datoy na, GR makataros ka na. Agsala tayo, agkansyon kami ti Ilocano song. Wow. Agore pa, umpay lang bes. Noy siya tinaramid ko kanyang aramidang kiniingay. Wow. Jai. Noy, Awang pa. noy ni gamak taulong, igamam majulo ni Wow. ingay. No, kinulding nga taulong, kulding mo julo. Kasi No, pinapispisan ka, papispisan ay, padasaw, ipusun ka nga isa no. Kasi ajin junior GR. Manipot ulo, ngagpapababa, Maya nga karuruban ni GR managpadigo. Nakulti mo. Kasi GR, manipot ulo, Kasal si kapay lugi GR ah. Nakaroon ka magtigal pre ni Den naranasan matan. Awan na, natisting ko na. Natisting mo, napadas mo mo ti limusok. Napadas mo ng limusukan. Hindi niya tinilusukan. Aso, baboy, kapatid.
ko na sila aso. Aso! Testing na ka na, At ti least aso. napatas mo. Ay, nakay testing mo na kaya. Tatatistingan mo ti kabalyo. Kaya mo makaramanti kabalyaw. Ah, Kaya mo makaramanti bakla. naumakon man. Nauman. Nauma ti ubod. Naumakan ti pinapaitan. Ay, dinakdakan. Social day ka ubod yun. Dautod na ako. Sige, tatay, Sige, kumansyon tayo Tilocano. Sumala kawain. Sala. Sige, ingat mo sila. Sala ka raw. Tagkuti matay. Agaw. Sige. Napanagdag ka siya. Ito'y balasan. Napanagdag ka siya. Ito'y balasan. Napanagdag ka siya. Unanan. Ay siyang tumalong ka. Tumalong ka dito'y. GR ka at tugaw ka. Sus! Kas kapar mo ti pamayam ah. Tugaw Gia. Tugaw, sit. Apay aso. Okay, sit. Okay. Sit. Okay, jump! Daw, patalaman. Inji ka man. Titoy ni mo. Tugaw. Tugaw ka lang ah. GR, okay ka lang. Ayos lang. Kalma ka lang ah. Kalma ka lang. Daw, pinadagin itininjik mo ti aso na guyong. Pitrasin, kakasiyaya ka. Nung ay agpangok ti aso daw, pinati-inject. Ape, datagpangok na aso. Oo. Agpangok lang ang manok. Dato Dato yaw. yung aso siguro na imbag yung aguyong di siguro di na ito. Uy, nagpintas pa ititimit na Uy, ni balitak Giarne. dato'y natay ni GR din. Apay yangay, Nagungar. apay gamen. Kinurog ti aso. Dato yaw. Nag-stay ka wag nagdyan di ka balawangan. Inigamak ulo. Inigamak ulo. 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 Ay, tuldo. Ulo. Sana kami lalas 12. Igamang madji ulo na. Well, sige. Basta. Ah. Agora ikaw, man na kay mamag. Basta. Inigamak ulo. Kasta. Alintawong mo, dati na iguyod ko. Nagato kami nga may guyod ko, dati pa'y factory defect. Ay, tabo! JR Kasoy, ngayon niya dinarami ko kanyang arami doon kiniingin. No tinapis ka, tapis ang mag. Kasi nagriga mo makasuro dati. Ulo. Tapisong. Ay, ay! Kagaya yung mag! Inigamak Ulo. Ay! Inigamak ulo. Ulo. Aday. Haw! Ikaw! Ikaw! Ay, aday kapayay. Nangaibungot ah! Inigamak ulo. Agong oray ka man sulay! Nagado kami nga kay Eugene sa dati pa'y kaslapag mulagak na ukan. GR, inya ti sumarno ti ulong. May maludeng. Dapat ang GR na mo, dapat Uncle Lodeng. Inya ti ba ti ulong? Boging. Okay. Playing! Very good! Very good, baby. Uy, ni GR agad ubing. Inya nga agat kwa bibi kolong. Inya nga ay. Agad bula. Animal ka nga bil agi na angok ko. Na, Agat ipikasin oil. ito tayo ti Mogeng. Ay, titay mo gen. Gwapo siguro dato, na-stress lang siguro. Oo, tapos tuwing-tuwing na pa ilaon ni dato'y madam no ko no irik ko madato kundi pa'y nagpagpagas. Kulyapi sa Inigamak Mugeng. Mugeng ay nagngal-ngal ka. Inigamak Mogeng. Mugeng. Mugeng! Ay apaw! Oh, basta! Amo nga rako mo natata mo. Nanangatipla ka! Mugeng! Inigamak Na! Ay, atay. Mugeng. Mugeng. Ay, mabang.
maba. Amo ka lang ba? JR, inya ti babati muging mau. Walang. Oh, yeah. Ang susunod dito, ano to? 30 years ka, nagsasanga taur mo, di ka pa abo party bagpagin. Ilong. Agong. Ilong. Ay maba. Uray ka sulay! Abaya, Nagangsal! mismo ka tatay. Mismo ka. Napang ka nagpawi aw. Punas mo. Ang tita punasak, nagangsag mo, tadakulap mo. Brother! Brother tayo ma. Brother. Brother mo punasan. Mabalinang. May tawag. Inig ka. Nabarto mo Yan na ang dito kakabay bakbak. ko. Abay, mamata mo ti babangan dito. Kita le, nag-imar natin tirno nga bado na. Kas na balkot ti regalo ah. Agay, dito tayo mo Ay, siya. tita yung agong. Inigamang. Agong. Agong akadong. Oray! Inigamang Agong. Igam lang ang mga pirig. Agong akadong. Kas na. Inig ka mag-agong. Ay at. Nasurat tayo timapya. Kas na. Hadayo ka pa. Inig ka mag-agong. Agong. Mapitikaw! Animal ka! Mabitog ka, takita mo rin ka lang maukra ka kalauong. Inigamang Agong. Agong. Pagkakantay ka tayong katubay to. Ay mabas. Hindi nga mo best, tumitag ka talaga. Maday! Sumaplay. Makapirdi sa lon at tasang aumaw. JR. Anya ti babati agong mau. In fairness kini JR na linis kini po. Nang iko Awan naman. dikina. Oy, amok sindam di kalman. Inya. Marunggay. Ay, manok. Adi ta marunggay na. Ay, Tinula. dito. Iti tayo ni Time. Uy, nang nga mabalinting iwat. Alangan nga kawalong dati niwak ka. Inong wakti. Ay, suling! Pangasin, jakpeket, Ungo. pagkamatay. Ungo. Nini, pinunasan na kaslay supay lugi ah. Ungo. Ano? Inong wakti. Ano mo ginig? Animal ka, nagala si sumo, nakalaking multi manok. Sige, ungo. Inong wakti time. Ungo ang sipat. Ungo. Ungo. Ay mabay. Eh, kasyan. May sapay ka naman. Sapay. Ay mabay. May sabay yan, nabitina. Ayaw ko na to. Animal ka, piling. Yusi na, Yusi. Napili mo na di ka bar. Yusi ka na, itag ko lang yung manapot, tinagangon nga sang nati marunggay. Agaw. Inig ay adayo ka pa, ay ayatan. Dinilpat ang tinil. Ay, nilpat pang aasimot at Dilpat. maamot ah. Dilpat. Kita man tadilam. Ay, ko naman animal ka, nagpuraw. Kislatan ke. Okay. Inong wati. Ay mabay. Agot tuga. Kurabon na mo, tatimid ko pa'y mansanas. JR. Inya ti babati timid. Nya datoy. Tenged. Nged, animal. Nya di pagtungtungtungan niyaw. Inigamang tenged. Tenged. Ganamon ah. Inigamang tenged. Kasta. Ay mabay. Nakabagdalo na. Inigamang tenged. Tenged. Ay na, makapauyok mo Ay data sa mabay. auto. Inigamang tenged. Kura na. Ay adayo ka pa. Ang nakabit ko na. Ay mabay. Nakasara ka timanyakis na mamartot dito yan. Tadar. Inya ti baba ititenged ni Junior. Tadere. Marukong tinipon. Di tayo marunong. GR. Tumakder ka na. Nadanon mo dati pagbibiyag ti ubing. Agpili ka. Inya kaya mo petroleum jelly, wino tire black. Kwapa yan.
Normal. Normal. Abnormal. At ato yan. GR, doon niya tinaramid ko taparo ko mo isumarami doon di baro kong ningin. Ha? Inig ka na baro ko. Pauyasan mo. GR. Pauyasan mo ah. Kasi mo mo ni. Kasi mo mo ni. Agora kayo sige tan-awang tanang kangalugi. Kita susunan eh. Nakita mo beton. Hang kangalugi dito yung upa nga guyod dato yung 80,000 tigastos kon animal ka. Mamartet la mangramas. Inig ka na baro ko. Pauyasan mo to na. Ay ba? Final pass. Inig ka na. Hindi ba kinurusan na mo dito sito. Tamay ka dyan. Inig ka na baro ko. Ramasam, ramas. Ramas mo. Suso na. Tunay. Baka mapulting tamuhay ikaw. Tingnan lang ha. Ay maba. Bagina. Bakit di bakit? Di bakit? Niga makbaro ko. Di bakit? Ang atong. Di bakit? Di bakit? Hamoy iga ng Dajay Junior. Wow. Among gamay tilas nga nangigam ditoy na 40 days di kalman. Wow. Tilas nga nangigam datoy na kumatos. Ado yung matlas na nagigam dito ay nangabak tiwiting. Sige. Inig ka makbaro ko. Tulog bangit. Naulaw to. Kaya dahil Naging masal mo. ay ayat ko. Inigwag na yung umo. Kiss mo mo, kiss. Han! Alay kaduang ka nga umis mo madamdaman siya tupay mangiwagwagan. Sige. Inong wakbaro ko. Ungo. Nasa nas. Ungo. Ungo. Ungo mo na. Saleng. Naulaw. Labar. Si kami mo tinabarto dyan sa awa. Makan ane. Inong wakbaro ko. Makan ane. Nagdidikan. Makisisbukan. Misbo ka ka. Sige siya, magibaba. Misbo ka to inigit. Magandang loob kami lagaro doon. Sige, arugan, lasan. At aja di kwanin, dulin da di kalugong mo. Wow. Ayan na nga di kalungkot mo. Nyawat ko jay. Mismo ka wan, kaadwaan kanto dama-dama. Kaadwaan da kanto. Lason. Ito yan. Ito tayong tinga. Animal ka na ulo ti partutong. Inig ka mag tingnan ay di makatalungan. Ika na mo namin. Inig ka mag tingnan ay di makatalungan. Tumangtang tumata. Inig ka lintag. kumahan ay iwat ko amay kagwa. Ako rin. Inig ka mag tingnan ay di makatalungan. Ini ka maktinga. Ay di makatala. Ini ka maktinga. Ay di makatalungan. Uy, nilitag. Ari man ka, pwede ka sa tibukol mo tal. Ay na, nakabasol ako. Nay na. Nabigan at tumarkan to amok sisinin. Apaya. Bangay tanumpes. Wow, tanumpes. Buklong ang pabima pa. Nalintag. Uy, nakalingan. Dahil nakalaki Kate, madam dumawat naman sauce. Ang nanom Jesus. Isaw-saw ko di kikiam. Mga tayo ito mga sisbon ako palakpak. Well, nilipas mo tama kay Sisbon. Ayan, thank you so much, DR. Nakipag-participate ka, tatay. Sinundo da kay Jay, tatay, tulog da ka mo lang. Sige, tulog da ka. Kunting katahimikan lang po, pang malayaw kini GR, tay tunod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, ijay kayo laeng likod. Sihan, may iliw ka man kinyami ading ko, papataginip ka lang ang. Well, Madi ka magpapakita, tama nagbubutang kami. well, di pa suro mingot dun, data na ang tuol nga kalubong mo, at amidyas, ulos, tano di ka aglam Iya men. tangan da ka magtiarak mo ka na na yun, to, di ka magsubli-sublay. Ang kamadanagan, takumpliton me, ti siyam nga lualong. Tayo. Alay. Lady barangay tanod dapat isumpay. Ijay timulwanan na suling tayo ti pagbitakan ti inik. Wayaan nyo apulisyan nyo tatakus nga may saging. Tayo ngingin, pataka mo. Tayon. Barangay Tayon. tanod! Animal ka kasi may tulad na kailsak. Eh, dito manglikaw tani Madi ka nga magmag na ijay. Ito tayo. Pamilya ni GR, gaggadin yung di manok, tano makakulipagpagpay.
Klungon. Ikaw, Miss Pound! JR, Miss Buka na! Animal kang ka Miss Isbu Siro Klungon. Alright, ay tatawa na namin ni Christian Miningin. Hanggang may habang ang awit ang adwa tayo apo. Haging gana alas 12. Ayan data apo tiya set Miningin. Hanggang may apo ang awit at perform tayo apo doon. Singers can dancers tayo. Ayan, daka ulit apo ti Sulang Daos Band. At ito po yung servicio compliments ng Martin Duclay Funeral Home. Ayan ang kay pangagaw awit apo tati paay iti bunggay ti Sulindaos ban kada kay tatangarabi kasla halo-halo umununog umimimas rumabrabi pumimpintas palakpakan tayo ng tinasulit. Salamat kiningin! Salamat na ibang marabi.